Unsa naman ang oras sa Kirara? Alas 11 nagkapin ma, ting-uli naman ron. Mao ba di ay? Nang, gihatod lang namo na si Kirara na. Muuli nami. Tara, Claire. Asa mo? Ayaw sa mo uli ba? Ali ragod mo dire, lingkod sa mo dito sa bangko kamong tulo. Kay na ako ipangutan. Claire, anong gipaling ko top up ni Lolita dire Claire nga igura man nato naghihatod si Kirara. Istorya mo sa tinuod hapon, asa mo gikan? Kastorya Claire, ikaw lang Maria, ikaw lang Kirara. Ikaw lang Maria mo. Ikaw lang mo. Ikaw lang. Pero ikaw lang kay mama ng mama. Unsay gihimo ninyo sa eskwelahan ganiha? Kaniha man, nagklase. Nagklase. Unsa pa giklasihan ninyo? Maria, unsa ganito Maria? Ang among giklasihan kaganina nang kay unsa daw ang among pambansang prutas. Maayo. Unya, kinsa may naka-answer? Si Kirara lang. Unsa day pangbansang prutas, Kirara? Mangga ma. Ka-bright jud nimo, Kirara. Unsa man ang mangga, Kirara? Hinog o hilaw? May bangaan ma. Maayo. Pila ka buk na hurot nimo? Sama. Nakadungog ka, Kirara, ganina nga nagitawag ta ka? Ambot lang ma, nag-eskwela man ko. Kamong duha nakadungog mo, wala. Nakadungog ko nang. Gitawag nimo si Kirara, nya ana pa siya kay ako day gitawag daw. O nakadungog man lagi si Maria, Kirara. Ambot niya ma. Nabi na nawag Maria. Oo, gingnan pa mong gamit ako. Gani lang, wala mo guna siya kadungog lang kay nalingaw siya kitkit sa mangga. Sa ato pa, wala jud di ay mo'y klase. Naama oy, na perfect mong gani ko ganina. Maayo day, Kirara. Si Dudong Pawiks lagi. Wala man lagi sulay klase. Dili day mo classmate. Ano pa mo trip Kirara, nisakta naman ito. Gani, na, gisumay-sumay pa jud kang Kirara kaganina nang. Anak pa siya nang, wala si Maria diriti! Wala bitaw may klase ma. Dili ka mamutbot, Kirara. Pag walay klase, muli ka sa balay. Oo ma. Sa sunod ha, pag walay klase mo uli diretso, pasayloon ta sa amoron.